Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga followers, atong isig ka magtotoo. Ano na sa kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, so ganiya pa kita magadupot sa atong tun-anan doctrinal rationales. O sa dili pagyo kita magsugod sa atong adlaw-adlaw pagtuon, kinahanglan nga atong limpyuhan ang atong tagsa-tagsa kakalag pinagi sa pagsugid sa tanang sala nga atong nahimo ning adlaw ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Name, acknowledge, and admit all those sins we have committed today, directly and privately to God the Father. 1 John 1:9, na kanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan. Ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa mga sala kung dili. Ang imong pagbutang sa imong desisyon, pinaagi imong paggamit sa imong kabubuton. So, the positive part of your volition, imong kabubuton sa pagtuo kanimo ni Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 na kanayon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magandam ta pinagi sa hilom nga pagampo. Heavenly Father, we thank you for this new day. Ngayon mo kami ipadangat uban sa mahing panglawas. Salamat o Diyos sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi bisan dili kami takos. Salamat nining among Bible study every day pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami karon tudloy kami sa imong kauturan pinagi sa tudlo kanamo sa balang Espiritu Santo pinagi sa iyang teaching ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Welcome once again sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw. Okay, padayon ta sa atong giduputan sa pagtuon bahin sa doctrinal rationales. Naghisgot man ta og fear of death o unsa atong mga fear nga itong isgutan kagapon. Okay, padayon ta. You see, ang kahadlok mamatay or fear of death destroys capacity for life. Maogi makaguba. Ang usa ka magtotoo nga mahadlok mamatay, kini nagpaila nga kining maong magtotoo wala pa magkakabot siyang spiritual adulthood. Okay, he is still in spiritual childhood. It is only in spiritual adulthood stage that the believer gets rid or suppresses the fear of death. Tungod kay ang kahadlok God, dako kining suliran sa kinabuhi. Husto? And when fear rules our life, kung maunay mo dumala sa atong kinabuhi perpetually, then di ta makakabot sa capacity for life. Dili. And capacity for life can only be achieved by a believer sa diha nga siya makakabot na sa spiritual adulthood.
So akong giwali ka na, aron maklaro gyud. When a believer is just fearful tungod kay karnal siya, wa gyud siya capacity for life. Ang kahadlok God, kaaway kini sa protocol nga plano sa Dios. Ibaw ka nga no? Tungod kay ang protocol plan of God is courage. Ato man gigisgutan kagahapon, di ba? Ang protocol plan of God, puno kini sa kaisog, kalig-on, paglaom, kalipay, katako sa pagginabuhi, katako sa pagdawat sa mga panalangin sa Dios, prosperity, blessings, etc. Ang usa ka magtutuo nga dunay doktrina in tapulong sa Dios diya siyang kalag, he can equate prosperity with adversity. Ang usa ka lig-on nga magtutuo spiritually, makabarog siya siyang kaugalingon. Wa gyud siya pagsalig sa ubang tao, but only on God's word. Mao ra gyud ang iyang saligan. Ang pulong sa Dios ra gyud. Now, kung bahay nagkahadlok, there is no security. Instead, there is insecurity. But God's word says, He gives us power, love, and sound mind. Nanas, Segundo Timoteo 1:7. Now, ingon nga magtutuo, you cannot run your life by fear. Pinagi sa imong paggamit sa pagbati lang. You see? Ato namang giingon kanimo nga ang kahadlok, emosyonal nga kasala. Emotional sin kini. So we should never be dominated by emotion. Sanglit ang pagbati God, way panguna-una. Di ba? Basic kayo kining pagtulunana. Ang atong emosyon, itong pagbati, way huna-huna. It cannot think. You see? Kung atong isgutan katong duha ka kategorya sa pagbati, normal o abnormal. Unsa man ang normal emosyon? Sa dihang ang usa ka magtutuo, motubag to what is in his prefrontal lobe. Apan ang abnormal nga emosyon, sa dihang ang usa ka magtutuo, mo react to what is truth and what is in his prefrontal lobes. Busa, ang pagbati should never be the basis of a believer's spiritual growth level. It is Bible doctrine that is the basis. Now, kung magisugo kitang mga pagbati, ang kahadlok, bahin ka na niya na. So, ang kahadlok is an emotion, right? Pagbati, of course. Numdumi ka itong tulo ka spiritual skills nga ito nag-isgutan. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Now, atong nakabot nakabot nato kining maong tulo ka espirituhanong kahanas. Pinagi sa atong spiritual momentum, atong pagbuylo nga espirituhanon, sulod dito sa operational divine sphere, fulfilling the protocol plan of God. Di man nga, your spiritual life is what you think. Sa magisulti sa Proverbio 23:7, what you think is what you are. Now, sa laing bahin, we are discussing here bahin sa sala sa kahadlok. Sanglit ang kahadlok, sala man na sa hunahuna. It is a fear of the mental attitude. And if it controls the emotion of the believer, ang espirituhanong kinabuhi niya ng maong magtutuo guba, devastated. Kung malikon to, kaya siguro ni mo makuha. We are discussing here the sin of fear, since fear is a mental attitude sin. Na kung kini maoy mo dumala na, kini maong pagbati, mo dumala sa
magtotoo, kanang maong magtotoo ang iyang espirituhan ng kinabuhi guba. Emotion should not be used in meeting problems in life. Ayaw gyud. Pildi gyud ka. Hagba gyud ka kung imong gamiton ka ng imong pagbati. Wa kayo nahuna sa husto nga paghunahuna. When emotion takes over, when emotion takes over, doctrine is erased. Magpapas ang rutina. Ang kaisog, mao ang imong pag-angkon sa mga saad sa Dios before problems come in life. Hinumdumi, nga sa dihang ang mga suliran sa kinabuhi mo hapak kanimo, ikaw gikinahanglang mo gamit sa pulong sa Dios ang mga saad sa Dios. Aron sa ingon ni ana, imong kanang harong matubang ang mga suliran kung ikaw magmadinaugon over those problems, which means watch what God will do to those problems. Di man o kanang alinggati, watch mo ba ng pagkabinisaya? Watch what God will do to your problems. Apan paminaw, be sure nga ang mga pulong sa Dios, ang iyang mga saad na metabolize, na galing. Meaning, naagi na niya ng atong process nga kanang study, learn, believe. Kay mo kaniyawi yun. Believe, kay dili ka makagamit niya na if you don't believe. So, study, learn, believe, then apply. Imo nang magamit, humana ka na nimo gituuhan. Kasabot ka? Now, mangutan ako nimo, unsa may antidote of fear? Of course, the antidote of fear is courage, nga derived from metabolized Bible doctrine nga gigamit. Na unsa man gyud kaisog, ang kaisog god, maong paghuna-huna og pulong sa Dios under pressure. Courage is a mental attitude with metabolized Bible doctrine. Ang normal emotion, as compared to abnormal emotion, normal emotion responds with Bible doctrine to any crisis in life. Apan ang normal emotion, muriak lang ngadto sa mga krisis sa kinabuhi. Kita nimo ang diferensya? Normal emotion responds, mutubang lang. Abnormal emotion reacts ngadto sa mga krisis kinabuhi. Hinumdumi kanunay kadtong Proverbio 23:7. What you think is what you are. Now, diya sa Jeremias Kapitulo 17, versikulo 10, nagkanayon sa English, I, the Lord, searcheth the heart, I test the mind. Now, kining, unsa man ng Jeremiah, Old Testament or New Testament? Old, right? Okay. Ang Hebrewanon nga pulong sa heart, nagigutan diha, I, the Lord, searches the heart. Ang heart diha is leb. L-E-B. Leb. Now, akong balikon nga, ang pagbati, suliran kini sa mga tao. Depending on what kind of emotion he or she uses. Good ba o bad emotion? Good is normal. Bad emotion, of course, is abnormal. Of course, kung mo gamit na tao dautan nga pagbati, bad emotion, there is a problem. Unlike using good emotion. Natural. Now, ang maayo nga pagbati, good emotion, mugamit lamang kini kung unsay gidisenyo sa Dios nga ipagamit. See, it only uses what God designed it to be used, which is to respond. Mao man gyud na ang disenyo sa Dios nga mo-respond ka to the frame of reference, mental attitude.
Ang body motion, ang dautan nga pagbati, abnormal man na. Mo-react lagi to our mentality. Samtang ang good emotion, normal, responds with truth. Kadiparar ka ba? Balik-balik na to Kini ko nga itong pagis pagtuon sa pulong sa Diyos, sinilsilay. Inculcation method. Kaya man silsil kung kausaran ni mo, paminawi o tuni. Hindi kinahanglang balik-balikon. May pata, di ba mo na paagi sa itong mga maestro, maestra, balik-balik. Anto di na ginani mo makalimtan. Na ang tuyo nining inculcation method na to sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos, dili kaya may numduman. Kundili, ang tuyo nini, aron di nagyod ni mo makalimtan. Sabot? So, sabta ka na. So, ako nag-ingon ni mo nga, good emotion only uses what God designed it to be used, which is to respond to the frame of reference. Ang bad emotion, abnormal, reacts to our mentality while the good emotion responds with truth. Ang usa ka magtotoo, kansang gibasihan, gibasihan siyang pagtubo espirituhanon, ang iyang gigamit ang iyang emotion, is not actually going anywhere in his spiritual life. Kasabot ka ba? Tinuon lang. Ang usa ka magtotoo nga ang iyang base sa pagtubo espirituhanon, ang iyang gibasihan, iyang gigamit, excuse me, ang iyang pagbati, wagi pagkasibog bisag gamay, is not actually going anywhere in his spiritual life. Emosyon may iyang gigamit. It is Bible doctrine and feeling of the Holy Spirit that is supposed to be our basis in growing spiritually, not emotion. That's the reason why kinahanglan atong tunan ang pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga pagi. Kita nimo? Unsa ka manungdanon? A believer who uses his emotion, not Bible doctrine, naibo ka? Unsay resulta? He becomes an enemy of the cross. A loser believer. I don't think you can afford to be one of those. There are believers who make their emotion their God, meaning their priority. Now, mauni ang modus operandi nining kalibutan na karon ang world system, paagi ni Satanas, apil ni sa iyang mga tinunto, mga kalaki ni Satanas. Ingon nga, nagunang kahuway sa Diyos. Inomdumi katong 3 arrogant scale: self-deception, self-justification, and self-absorption. Mao ni atong bantayan nga di ta mahog, di ta biktima ni ining tulo ka mga kanang kahanas sa pagka-arrogante. Now, a believer, paminaw na ron, a believer can either be under the power of the Holy Spirit or under the power of the old sin nature. Kuha ka ba ito? He can either be under the power of the Holy Spirit or under the power of the old sin nature. It's a matter of choice. A true, genuinely brave Christian is one who has courage under pressure. Meaning, na siya kaisog, taliwa sa pagpiit, pressure sa iyang kinabuhi. Therefore, a believer has to metabolize Bible doctrine to be able to use that Bible doctrine. Kaya man di magamit lagi ang doktrina kung dili ma-metabolize. Kung malikon ang maghisgot ng metabolism, Bible doctrine metabolism, mo itong pag-agi niya itong process nga pagtuon, pagkaton, pagtuo, o paggamit sa pulong sa Diyos. As per our
ministry's slogan. Operation is LBA. Remember, ang pulong sa Diyos nagamando kanatong mga magtotoo to be doers of the word, not only hearers of the word. I know a lot of believers just listen and listen, just hearing. Wag yung pag-agi niya ng proseso, pagtuon, pagtuo. Ang yawin ng tanan na pagtuo. Kaya wag yung pagtuo, wag yung kanang way mahimo sa imong espirituhan ng kinabuhi. Kung wag ka, mao kani unsa ka may nung danon ng pagtuo. Faith. Unsa may gisulti sa Hebrews 11:1. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Pagtuo. Romans 10:17, siya gisulti. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, again, it's a matter of choice. Now, inumduman na ko na ito kadtong doktrina sa stimulus. Okay? Now, kining stimulus, of course, in English man sa Binisaya, ako ning gihubadog pag-aghat o pag-agda. Okay? Now, ang stimulus sa Dios bahin o kaluwasan mao ang krus. Si Ginoong Jesucristo didto nagpakamatay alang sa pagbayad sa atong mga sala dito sa krus. That's the stimulus. Mao na ang pulong sa Dios sa Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Now, ang imong response, either yes or no. Mudawat ka ba? Yan ang maong stimulus o dili. You see? So, you are free to use your volition. So, gikan stimulus, musunod ang response from your volition, whether positive or negative. Unya, unsa may imong kanang itubag, yan positive ba or negative ba na ay resulta. Kung maingon kag yes, I believe, ang resulta is eternal life, kinabuhing dayon. Matthew 7:13-14, o sige sulti. Ang sa katuto, Matthew 7:13-14. Wide and easy is the gate that leads to destruction. Many are following it. But the road is narrow and the way is hard that leads to unsa? Life. Only few find it na. But eternal life is the result when you said, yes, I believe. Apan kung negatibo, imong isalikway, ang maong stimulus, the result is lake of fire. Revelation 20:15. So nakita niyo stimulus? This is very, very important sa atong espiritualong kinabuhi. Unya karon nga, hindawat ka man sa kaluwasan, you responded positively, yung kag yes, I believe. Karon nahimo kang magtotoo. Instantly, God kanang gisuluban ka sa iyang pagkamatarong. You have been given eternal life o luwas ka na. Karon kay luwas ka naman, you are now a believer. Mo tungtong na kasi ikaduhang bahin, ingon nga magtotoo. You are now a believer in time. Okay? Na napoy laing stimulus. Unsa bang sudon nga stimulus nimo? Bible doctrine is the stimulus. The Word of God. Unsa may kanang mando sa pulong sa Dios diya sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay?
Grow in grace. Sound. Pagtuon, pagtuo, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Now, your response is either positive or negative. Kung ngayon kag, yes, I will study God's Word. Unsa may resulta? Kung nagpositibo ka, okay, paminaw. Ang resulta, kay positibo ka man, imo manggidawat ang pulong sa Dios, nagtuon ka adlaw-adlaw. Resulta, mga panalangin, kauswagan, kanang promote kanimo, kalampusan. You see, mao ni resulta, blessings, prosperity, promotion, and success. Apan kung imo isalikway ang pulong sa Dios, mayang kagawa ko'y panahon na you are negative, then naay resulta. Unsa man ang resulta? Adversity, demotion, failure, cursing. Adversity. Katalagman. Demotion, iba us-us ka. Failure, kapakyasan. Cursing, pagtunglo kanimo. Kita nimo? Okay. Now, ang usa ka magtutuo who has been provided by God eternal life, but who prioritizes his emotion gihapon, is perpetually in a state of fear and worry. Kita nimo? Bisan tulog, na siya kinabuhing dayon, luwas na siya, apan ang iyang pasiunay siyang kinabuhi mo maghihapon ang iyang pagpati. Na mauna, produkto gihapon siya siyang desisyon. He is still a loser believer. Believer na, luwas na. Kaya ang kaluwasan din naman na matangtang, kasara man na may tabo. Once saved, always saved. Ang imo na karong pagkinabuhi mo na next number of the program mong inunta. See? So, kining maong magtutuo nga pildiro, he lives in the state of fear, worry, anxiety, insecurity. In short, nagkinabuhi siya sama lang gihapon sa usa ka dili magtutuo. Sabot? He is still living just like an unbeliever. Kaya binimo, we have to learn how to distinguish the normal emotion and the abnormal emotion, and how to avoid using the abnormal emotion. Mao ginaya tong bantayan. Hinumdumi. Naghisgot ta didhi bahig nga sala sa pagbati or emotional sins. Again, abnormal emotion devastates our spiritual life. Mao ni magkaguba sa spiritualong kinabuhi. Apan ang normal nga emotion promotes happiness, success, capacity to appreciate God's grace provisions. Life would be meaningful, purposeful kung ikaw magagamit sa normal emotion. But again, it's a matter of choice. Naragyo siya mo pagpili. Now, dinhi una kita muhunong atong ipadayon ni ugma. Okay? So ayaw sipyat sa sumpay niini kay manungdanon kayo kulbahinam gini atong ipang hisgutan dinhi. Narana nimo ganahan ka ba o di? It's a matter of choice. Kung buot kang madinaugon nga Kristohanon, if you want to be a winner believer, that's it. Ato lang ning hisgutan base ang pulong sa Dios. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat nining grasya nga mong ipahimuslan ni adlaw. Inaon nga kini maduga nga panalangin sa among kinabuhi. Salamat sa among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.